Hey mga kois, good morning og naa kita karon dinhi sa may Unlango aron atong bisitaon kining sikat nga pag-utlan camp. Og tara, atong suroyon diri sulod. Og mao kini ilang registration area mga kois nga anhita magbayad sa atong entrance fee ug uban pang fee og na diri si sir ang nagdumala o atag iya niining maong camp. Tara, sulod pa ta dinhi sa unahan. Mao kini ilang mga kubo mga kois nga pwede ninyo abangan kung mag-overnight kamo dinhi. Aduna pod sila'y mga cottage o pwede pod kamo mag-tent mga kois. Trivia mga kois, nasayod ba kamo nga ang pag-utlan dili lang kini camp? Kanta pod kini nga gikanta ni Max Sorban ug mao kini ang kanta. Tuhuin akong piniling, pag-utlan kaming kinabuhi, isad ko kini sa langit, imong katawa akong kasakit, kung ang suga sa kapalaran mapalungad ko sa lungaran, sa ibabaw sa akong lubong ayaw kalimot ang tanong karon na imong mahandong. Og mao na kini ilang dagat mga kois, nindot, limpyo og sakto gyud kaayo para mag-relax ug maghubog-hubog kung mag-overnight. So unsa pa inyong gipaabot mga kois? Absent na. I mean, paano na og leave aron dinhi sa pag-utlan mo bisita ta.